Okay. Tira punto, encuentro, rap battle sa Bukid, dire sa Lolo's Roadhouse. Shout out sa to mga major sponsor, Kalinaw Local Brand, Kogi Gama, Spinwise Clothing, Juntech Electronic Shop, Biday Agri Supply, Ala Laparan, Paradox Art, Tira punto, encuentro. Og sa akong wala, magpaila ka, Exxon. Ako din si Samgan from Pangatukan. Sa akong to, magpaila ka. Spacer from Malay-Balay, Bukidnon. Rap battle ni try out sa Tira punto. Tulo ka book judges. Tulo ka rounds. So, kinsa may una sa inyo ha? Nagsabot mo la, Quintos. Siya na. Okay. Sana. Okay. Napili ni Spacer nga siya ang maguna. Tira punto, encuentro. Yo, game! Putang ina, Paradox! Ang hiningi ko sa'yo yung bago. Yung binigay mo, yung mahina. Tang ina ka ha. Basig nagsalig ka nga taga-diri ka. Putang ina. Wala pa ko sukad na priso. Pero basig karon mapriso na ka. Siya. Wala ko'y gisulat nga kanta kay kinsa man ka para akong pangandaman. Hilasa sa buang ikaw taga-pangantukan. Siya daw kuno mo'y gabi kag bagtik diri sa liga. Baguhan nga bata. Tirador og bayot, tirador og bakla. Nag-chat siya sa kuha. Giignan ko niya, Kuya, pwede ikaw ang mauna. Kay murag wala pa nako nakabisado ang akong mga kanta. Karon, nag-una na. Pakit-on ta kag mga tira nga wala nako gipangandaman. Karon, muragid kag mahilantan nga murag na COVID-19 sa una. Samgan. Murag na ay pusil nga gidala-dala. Tirahon ti ka from head to foot, ing ana nga itsura, unsaon ako pagpakita nimog maayo nga tira. Kung imong gipakita nga bata, wala itsura. Nakabres, puta, grabe ka strict ang parents, kay pati ngipon ginakural. Oh, niingon ko sa imo sa chat, bay, tagae kog babae nga batak. Niingon ka sa chat, bay, ni-reply ang buwang, tagaan ti kag bayot nga katunggapang hapak. Dili man ako ang mutira. Para ako iyang hapakon. Pero kinsa man ka, kay bisag tagapangantukan ka, nakadayo ko diri ba para lang sa imuha. So ing anak kagagahi, sulat nako wala nako gibuhat. Mga tira nako wala nako na siya gipangsuwat. Pero karon pakit-unti ka, Paradox. Paradox. Pakit-unta ka kung usaon ako ni siya pagdukdok. Ayaw, sige glihok. Atong gianme dire, flip-top, diri dan stroke. Magsigi naman yung kagkeke, unsa mangyud. Lalaki ka, babae, pagsaba na lang good. Kay mutira man kog patalikod. Basta dili imong naong akong matubang. Gusto ko, perminti ra ka magtalikod. Yo, run one game! Sige na kog run one game, pero ikaw akong tinahon otro. Tangina mo. Gahi man ako nung kadres pangantukan. Kinsa man mo? Barkada ni mo? Tropa ni mo? Ilado ka? Dili ta ilado, parehas ra ta baguhan. Kanilaban sa baguhan, pero kani siya akong tirahan. Ngano, kinsa day ka? Ikaw ra si Samgan, nga naa kay gan sa pangalan. Ngano, sa kilikili, ikaw mo'y mugan? Wow! Grabe ka, tirador! Pag naay magdinakupay dire, ayaw ipataas imong ilok kay basig mahibal ano lang nga nagpalit kag tawas dito sa kilikili. Paisa kadali murag gipiao ko. Zamgan. Batak pa kaayo. Iro daw kuno kaniya. Susulugoon ra kaniya. Ikaw daw kuno tong iro nga kusog kayong muamo. Nangawat man daw kuno kag iro. Pero katong pagbalik sa iro nga imong gikawat sa iya, kabalo na daw mo freestyle. Garap na daw kuno, kabalo na mo sulat. Karon tika igon
sa akong mga igo. Lalaki ni bay, ako ang nidayo. Layo pa kay ko giadto, gikan pa ko didto. Karon pakitaon tiga sa mga bara nako nga mga tira. Pero sa round 2 o ground 3 na. La, kayata sa buwag, nagtagalog, nalalapas sa oras. Ala, kayata. Kayata sa buwang, oy. Oh, tinood ako karon na kuyawan. Kaya ako napaabuguhan niya ikaw kay nangaraan na. Oh, linghod pa kay ko, bata pa, para mutungtong ng tablado, musabay sa inyo mga veterano. Pero dili na ng Marcel, kuya Brida, o kalaman. Kibisan pa man yung budak-budakan, mga bugat, ng bara o grime. Di ka daw sa okay, wakay, bugat ng bara o grime. Bisan pa sa aming balik kayo mga leta, dilibagay sa imo, litang nga di mo benta kay Wilasa. Ang mga tirapunto, mutubutorin mo linya puntos. Way, dili mo benta kay, kung puto-butorin mo mga linya, kung puto-butorin mo mga tira linya, mo benta lang kung mga brainless sila. Pero isip pasalamat sa mga tao sa pagsuporta sa punto. Nanganda po kami sa kabalko ang katbag kay dadas ang lulo. Ngunit mga dere, nasa forest man ninyo. Huwag yung mga mo. Di ba gisuko ng mga tuyo sa inyo. Ngunit nga pinapit pamagas sa punto. Pagkawayayo. Ay sigpilin kang star kani kabayo ng rapper. Pagkawayayo. Munagkaya na kay Lako. Karong yung batan kay I will kill you sir. Pagkawayayo stay sir kay. Di sa maltukan. Wakay spake sir. Pagkawayayo kay ikaw ang lapis ug ako ang racer nga mwese zero sa tryout sir. Ay kung basta-basta ka di ko matabas-tabas ang tuyo ron siri sa gubat mga untang mamayabas pero wa ko nag-expect nga karong hapuna namdi ko maihaw nga baboy alas kanay mga basic tinasago ka level kadi kana ako ka level nang tayo chance lang makadausago sa nang tayo chance lang makasun sa SMS kung wa ko may apel o mga dawra sa ako call kung muda ko na si Dagol. Time. Time round 2 para kay Spicer. Kaysa, nagsiklaway. Yo, check! Round 2 game. Putang ina, muragid ko iyang gipangandaman. Iyang mga bara, halos dili na nako mga sabtan. Tubig ba, tubig? Paspas pa kaayo, wala pag literal. Game. Sampax. Motoy una ni mga pangalan. Giilisan ni Paradox para mahimo kang samgan. Samgan! Grabe mo post ang puta. Nobody knows my pin daw. Yan yung sinisigaw ng gago. Dili man day ka gusto nga mapili. Ni-apil pa ka diri. Di man day ka gusto nga mapadaog nimo. Imong kaugalingon. Dili unta ka na mo makitaan diri. Nagsulat siya og kanta pero wala niya gipagawas. Taysa, murag ako mga bara, murag nawala. Taysa, kadali, kay wala magud ko nagsulat, seryoso, wala ko nagsulat. Kani ako mga tira, dili ni para sa ilaha, para manggini sa imuha. Gusto daw siya makaabot sa TOP. Kaya sa TRY, OUT, kasumali. Yung Liga, TP. Yung match up, ang lalakas. Nung si boss, naglabas, yung mahina, lumakas. Puta, nung ikaw mo'y lumabas. Ang ina, walang bakla. Andun sa labas. Medyo init ra kayo ang atong linya. Kay murag kita ang gipauna. Kay nga no, kinsa man ka. Kusog kay kamamayot sa pangantukan. Ayaw pagpabida-bida. Ikaw ang Jollibee sa pangantukan. Pero bisag wala pa'y gitukod nila. Gusto daw ko nun siya mo champion. Mao iyang istorya sa ako. Gusto man dahil ka mo champion, nga nung si Spacer imong gikontra. Dapat katong mga bata, nga katong kusog mamakyo sa bintana. Dautan nimo ba? Ako bay, daghan na kay grupo sa Malay-Balay. Nisulod na kog 3C, imong kagrupo dito, gipangita ka, naaraman dahil ka diri. Nakahinomnom ka sa grupo nga diyo. Dragon University, nga kusog mamuak og botelya sa ulo. Ikaw ang ilang kinahanglan didto. Kay ginahunting na sila sa mga pidiya. Nagkulang sila kay wala na daw kunoy leader nga mo aruma. Wala na daw kunoy mo guide sa ilaha. Mao didto sila sa dalan nga dili na gid klaro sa ilaha. Kinahanglan na ka sa malay-balay-bay, plila mi pliti dito, 150 akong nagasto diri padong diri, plitihan ti ka padong dito, at imana imong kagrupo dito. Kay murag kabuang na sila,
praning sila, mas praning ko. Kay kani akong pagkapraning, kaya na ko iyoton imong uyab at ubangan sa ila. Ha? Buang ko sa tanan buang bay. Pero wala na ako nagipakita sa ilaha. Ipakita rin ako na kung imong uyab ang akong maatubang, dito rami sa sulod, o wala na kay kahimtangan, kay kanang imong kalaki nga, sus putang ina shit, nga nung nakauyab pa man ka, naapagyud kay gimayde, nga no, imuha gyud ay ito siya. Dauta sa bata, oy. Ingana nga dagway, o ingani, parehas raman tagnaw, mura ra kog namin sa imuha. Check. Parehas ra tagdagway. Pero nakabris lang yun ka, wala lang yun ko ngipon, kay bibi pa man. Mo na nga ikaw, ayaw sige pang anak, dira mo, tirada yan. Mo na nga ikaw, pagtarong sa imong pag-eskwela, ayaw sige pamayot, perti na kay nimong niwanga. Kung mas niwang ko, unsa na lang ka mo na, paradox. Dili ti ka mapakitaan og maayo nga liga. Dili ta ka mapakitaan og kanang pinakatsada nga dula. Kay kani ang imuhang gipakita sa kuha, kulang na lang nga akong iluwa. Luod kay ka sa katanan. Nangayo kung babae sa imo, bayot ang imong gihatag, putang ina shit. Ingana na gidyoy ka good shit. Gamay pa kay kadunggan. May gani kay makadungog pa ka. Time. Yawa, sige na akong pamayot. Pangutanay mo uyab kung yun sana ko siya paglubot. Take tubig bro. Ulapon di ka karon nga sa lungon ipangaon imna ko kumut-kumuton paligyon si pasipaon nya di te kaon dahil to di kunimo si paon. Ay sa taligsik sa libo, yawa putang ina shit. Hinay mo hapak, muna sa ako dili mo ipak, putaw butilya, ako mas bugat, putaw butilya, ikaw pirmin buwak. Pagkahinay ba mo, mga linya wala sa tuno, mga tira wala sa punto. May pagkatuwag terminal, dalagnigo dayon, pamaligyan na nagpugo. Hala sige hamag, para sa iyong kalbilidad. Dili sa pakinab mo, pero sa pagkakaon sa akong edad, dagan akong nabalibag. Sa pagdalang isubayan, kagitit mo nangatan, mura kang bata katabaw, kagibiyaan sa ginikanan. Biyaan sa ginikanan. Tanang naminaw gilaay. Bisan pang nakasyabo katulgon. Tinuod lang. Sa sobra kadugay sa imong mga linya, ang mga tao kaulion. Kani ako gani dire og naglusay ko sa balay, nagausan pa ko. Sinuod lang. Wa ko nag-expect nga kani nga battle, nyani man di ay may pag natulog na lang ko. Nagkayat ba ka? Zakag ilunod ti ka sa tubig, hydrosphere, ang di naka marunawadaan kag hangin. Ang mawadaan kag hangin, atmosphere nya, ilubong ti ka sa yuta. Biosphere pero nya. Basta oy. Time. Okay, time. Round 3 para kay Spacer. Round 3 game! Puta, murag yun di akong gipangandaman, no? Isa kadali lang. Wala ko nagsalig, wala po ko nag-apas. Nga kung naay premyo o patakaran, dili na ko mag-apas. Wala ko ilabot kung dili ko mudaog. At least naka-perform ko sa atubangan sa tao. Pero ikaw, unsa may gisaligan nimo? Nag-chat pa ka sa bayot nimo? Nag-PM ra ba siya? Niingon pa gani siya nga, nagsugod na mo. Wala pa. Akong gi-reply, naligo na ka, naghulat siya. So, kani nga liga, gihimo na to ning tulay. Wala ta nagpagkihambugiro ay dire, kay parehas ta musaka sa top. Top sa atong atop. Check. Parehas ta musaka sa top. Gihimo na kung tulay ang tipi, pero mga tira nimo murag wala may punto. Kinsa may imong gisaligan diri? Si Pinuno nga makontra ni Rilje, nga mga amigo nimo, si Sampax og si
basta kanang isa. Si Sampak so kana siya. Nga kulang na lang kulatahon ka. Kana imong barugbay, dili na magsilbi sa amua. Grabe kay kagenggeng. Halos mugangsay na mag-ana-ana sa dalan. Puta gangster ang puta. Pero ilado nga mamayutay. Mao nang ikaw karon, ayaw pag pinahambugiro. Kay bisag tagalan ta, bisan og tagapangantukan ka, kaya ti kapalagan, bisag unsang urasa. Bisag pag manawag pag kag mga kauban, kay kaya ti kapalagan, kay taga pangantukan ra ka, ako taga malay-balay. Na kay boss? Putang ina, wala kay barko. Na kay magaling ka mag-construct. Puta, tatay mo construction worker. May titulo ka. Tangina, nagpuyo naman gani ka sa imong barkada. At tandaan mong tagapangantukan ka lang. Taga malay-balay ako. Ikaw ang taga dire, pero ikaw ang murag naong og dayo. Gidayo ta ka. Pero itong layuwa sa amuha, unya paradox. Ingani ra imong ihatag sa akuha. Wala ka na konsensya. Dako pa kay kog respeto sa imuha. Nya gihatagan ra ko nimo ingani nga itsura ay puta. Mas gusto pa ko nga mo appeal sa jukebox sa Battle of the Composer kasi ikaw ako maengkwentro. Puta ba, speaker imong nakontrap, samgan ka lang. Mas dako imong pangalan kay nagdala ka og gun. Pero wala kay pusil. Ako, speaker distansya ra kaayo ta. Muna nga ayaw yung limit sa barandiyas. Kay taga malay-balay ra ko, ikaw taga sentro. Napa ko igagaw sa lantay, ikaw magginatay, kusog kay kamulatay. Muna nga ayaw og saligi og ayaw pagsalig og item sa kilikili. Kundi ka kabalo mo palit og tawas sa imong kilikili. Grabe kay kakaputok. Sobrang putok, pati mukha putok. Time, check. Time, check. Samgan. Yo, game! Game ah. Yo! Gita ng katag! Human ko rin mabalibag! Wako'y pusel! 45 sa muulog! Muliyok! Bungkag! Di ni magsilbi taga malay-balay! Sir, di ko si mga tayan pero patay din sa karon taga malay-balay! Kaya sa tinuod lang, wala kay igo. Imong mga tira, dili makarelate sa amo. Mura kag amo-amo. Kau ba sa mini-mini? Nakay gamay, udako na na. Grabe naman ka, Tagalog dire kay bukid ni dayo pa ka dire nya. Kami may taga bukid nya, ikaw may nakabukid. Mura man kag naunsa, wa ka unsa ah. Pagay kag unsa, mura na ka naunsa. Usa kag unsaon ti ka. Mulit yung kasi inyong 50-50 nya nagtai-tai. Kay karong gabi giulat na kong uyab nya, wa man ang uyab. Imong uyab akong gilubot. Kasi kung pamayot nya, wa na may bayot. Imong uyab akong gipatsupa. Sa iba-ba. Kay gagaw rin si imong uyab. Yo, game! Tsaba! Nawala ko! Dili ni magsilbi ang spacer dire. Taga pangantukan mi, ikaw taga malay-balay ra ka. Pabor kay ni sa kuha, kay wala kay mga dala. Wa kay mga bugat nga bara. Imo mga freestyle ra pero dili freestyle para sa kuha. Wala mga igo. Bisan pa kung saan mo pusil sa kuha, kay ako ang hari sa mga pusil, kay ako si Samgan. Kau ba si Samgan? Di ko nimo masamdan. Bisan pag imo kung tigbas-tigbason. Mura man kag buang. Tayo na. Putangin mo. Yan, nawala ko. Okay. So, Spencer versus Samgan. Magsama para itong adula o kung nalingaw mo. Okay. Medyo, parang kini nga battle para sa mga bago pa lang nakadukong kung ginani nga rap battle.
Kung sensitive ang inyong pandungog kay rabatin man ni siya na pwede madamay na sa mga bad words, it's normal para sa mua nga nasa underground ginagabatil og ingunani. So unta saktan ninyo og ang kining kultura usa ka rap battle na gina siya kanang mga inana nga mga words din may masakinay. Pero kaganiha rami naguyog din ha barkada trupa ra gyapon ni sila naalang kita sa battle nga culture. So words ra gihapon. So direkta sa tong mga judges, una ta nga Jeric Benz sa Kogigama. Kailan bro? Dalo bro. Para sa ako, round 1 is yakag na ko kay Samgan. Kay usually yung mga words niya is like yung wordplay is para sa itong tabas-tabas, basta-basta is siya daw yung pagka-construct din. Sa puto ang ako naganahan itong yung spacer. So, bukod siya, tsada ito nga punches para sa ako. Para sa ako, wala ko ginapanigan. Fair kung mo buto o kwan. So, ang round 2 nako is yatag nako kay spacer. Usually, yung mga bars niya is, para sa ako, is straight mo yung linya. So, wala siya nag-stutter. Although, kay kung na to, kasamgan na to nga part is, na siya stutter, nag-stop siya, pila siya ka seconds na wala. Pero okay ka mo yung mga linya. But, sa ako, nahatag na ako kay spacer ato nga time. Then, sa round 3, dito na tayo ako, kwao ng pagkataminan ako, na bars ato si Samgan. Grabe ka siya dahil tayahang starting ato. Sayahan na akong boto. But, ang ending is, nagkuhan manggod siya, nag-stop manggod siya, nawala siya. So, supposedly sa iyan akong boto, pero nawala man siya, so gatag na lang ako kay spacer. Spacer ka? Spacer. Next judges, MCG. Palihog ko. MCG. Okay, Tol, for 1 minute nga credit Tol. Yo, MCG, akong boto para sa iyaha tungod kay ang isa kining wala siya sa rhyming tas kining freestyle ra gid iyaha eh. So ang boto nako para sa iyaha. Samgan. Okay, parehas tayo. Ang isa na lang ka-judges ato ang kinanglan. Brixie. Yo, Dixie Yeye, day bay. Akong kwan bay, buto na ko bay, kay spacer bay, kay round 1, round 3, spacer ako ha. Iya mong good, round 2, medyo na-choke siya. Round 3, choke siya, kanang medyo word na bitaw, yung mga words bitaw. Muna akong gihatag siya. Ako ang buto kay spacer. Muna. Okay, para sa to ang judging 1, 2 para kay Spacer ang ato ang kan. Okay. Shout out ra gyapon sa Kalinaw. Tol, diri sa Tol, shout out sa Tol. Oh, good for kan. Pila ka kan, shout out. Shoutout dahil sa akong nasuporta nga amigo Ambo Madafaka, sa akong mga barkada, sa akong ate o sa tanang ni suporta, dahon salamat. Spacer. Yo, shout out sa Cholo represent from Balay, the Homies Record, kang Radyo Cholo, kang Nobel, kang Need, sa family, the Homies Family Record. Okay, shout out sa to mga sponsor nato, Kalinaw Local Brand, Kogigama, Spinwise Clothing, Juntik Electronic Shop, Kagawad Alan Naparan, Biday Agri Supply, Paradox Art, Terapunto, Cream Nabi. O sa to ang videographer nato. Subscribe mo sa tong channel Terapunto. Subscribe ninyo na. Abangan niyo tong video na to. Okay, so next battle na ta.